Tabangi ko pa, be. Masa may patabang nimo? Naglisod man kong desisyon pa ay kung kinsa ko sugton sa ilang upat. Ay, porbida, habi man ako usay patabang nimong bayhana ka. Ikaw ba, baga kang dagway ba? Pagbaton po ka, uwang murar ba kang itsuraan? Kay dili di ay, mag-ilog ba day na sila kung dili ko itsuraan. Ikaw ba, asam ka niliwat taon, oy? Kanang kabaga sa mong naong ba? Mauna na yun, kita yun ako, permente yun. Ayo, ay me, nya karon, nakadesisyon na ka. Oh, sus, ginoo ko. Nakadesisyon. Ngunong ibanin mo na ni mo, Dre? Karon man ako gipabalik, kay karon man ako desisyonan. Sus, ginoo ko. Lamiag yung pilpilo ng simod ni mo, eh. Sus, dong, kabalo lang ka. Upat mo ka bukang nagbukod, ani. Sige lang, Kol. Andam ko maghulat. Basin, dahil mapilian ko niya. Ambot, oy, dili pa mo ko sure, oy. Sus, kalamig yung pilpilo ng baka ni mo, eh. Baga kay... Sus, ginoo ko. Balik lang sunod, be, kay wala pa ko sa mood karon. Sa mali, ingon karon. Sus, ikaw ba? Imo ding balibaran dahil kung wakay gusto. Kanang pabalik-balikom na banggod mo? Sus pa, diskarte na ko ni. Ayo, May. Kamusta man? Oh, pinsa naman po na, oh. Upat gaya na sila pa no, ikaduha pa na. Sus, ginoo ko. Dong, unsa may tuyo na po ni mo? Karon man ako niya sugton, Kol. Ni dili pamanggod kay naglibog pa kaayo ko. Ingon ka karon. Kadugayan ba? Maglagot ko sumama ba? Parte na namong hilasa, basig masagpaan ninyo ta karon. Balibari na diretso. Ganan, mangguko niya magbalik-balik pa, bisag way gusto. Nga, nagtinarong ba ikaw? Unya ikaw kay dili di ka seryoso. Alangan, upat good mo, dili lalay mamili, oy. Malingon ba ka na 80% ang chance? Basa, mga ikaw eh. Diba, giingnan ka nga mag-diet ka? Paasa na po. Ikaw ba? Pag ang lalaki ka nagsiruso sa imuha, tarong nga, dili kay pasasahon ra nimo. Chill-chill, ang guta pa kay upat biya na sila. Basig-basipyat patagpili ba? Sus, lamia makalito kog chill no? Basig na. Klara ni gud kay ka ba? Ayo, Uncle Abeng, amin ko, be. Oy. Kinsa man ka? Nanguya, bangog ko niya. Sus, ginoo ko. May pa gini may. Kay mo amin pa. Pero katong duha ganina, sus, ginoo ko. Kitudit sura. Wala to mga batasan. Kani oh, mas boto ko anime. Sa tinuod lang, kay mo amin pa. Maguday gitudlo sa kung mama o papa god. Mao lagi, butan ka ika. Pero ang nagkaapan, perti ni mong pisuta. Ay sus, ginoo ko perti pa man ang pisuta. Uy, halala. Piso pa do to ya? Di ba giingnan tika nga patuli sa... Ila na ko patuli kung kita na. Marama po do. Di po magpatuli og di day magkamo. Balik lang kung natuli na ka. Umang kay ayoy. Oy pre, may hapon dia pre. Oy, pre. Si may ato pre. Nakoy tuyo si mong anak pre. Ni si Uncle bag-ingnan biyati ka nga kay bag-asa sa ako ah. Namasin lang ko bawasin mausap pa imong desisyon ba. Bisan pagbali-balihon kalibutan ko, dili na jud mausab akong desisyon. Saan na anak? Apil ka pre, ikaw pa. Opa, sige siyag ani dire kung wala ka. Oy, pre. Ay nagbalik dire ha. Ay nagbalik dire.